is imbio Robin Iglio is my God. Kining plug mao kani ang simbolo diri sa Pilipinas nga makita natong tulo ka bituon nga nadalaw sa tulo ka hari nga si Melchior, si Gaspar ug si Baltasar. Kining blue nga sign sa blue, sign kini sa mga taas kayo ang iyong pag-unawa sa tibok kalibutan. Blue kini siya nga kuan. Tao tanang kagitingan pagsabot pagantos kining blue nga color. O kini sab nga pula o maron, mao kini siya ang sign sa dugo nga gipag-agas sa lawas sa tao aron makabalan jud kining Pilipinas ang nasod nga hilabihan ka misteryoso nga mao giandam og tagana nga luna sa tibok kalibutan nga ang Dios na adiri nagpuyo. Ang puti sign kini siya sa purity o sincerity nga kuan. Tapos kining yellow color is power, kapangyarihan nga gadala sa walo kalis o walo kaguhit ning kalibutana. Kada isa nato kanya-kanya ta og misyon, kanya-kanya ta og gidala ning kalibutana, kanya-kanya tagsugo. Kini siya makita ninyo may plug. Tapos kini mo na siya ang pirma sa Ginninjos Master King of all Kings, Master Bimbo Iglio Jr. Ang gipirmahan ako niya kaniya dong December 22, 2008 dito sa White Palace. Ngayon, kini akong panagway. Muna nga ako, adun ako yung privacy. Kini ang kaniya dito. Nan karon kini hindi nakat islands mao kini ang giandam nga luna sa tanang katawan sa tibok kalibutan sa 12 ka kaliwatan ni Jacob aron inyong masabtan ang ug masayran ang tanan kamatuoran diri sa kalibutan. Tanang grupo o sikta nga 144,000 kaya di sir nahimo ang kan first 13 verse 24 ni Jesus Christ niabot katog 144,000 diya na nagsilik og sa 12 usab kakaliwatan diya na nagdala og 12,000 nga kada isa niya na apan kanang 12 kakaliwatan mga radyo ka na sila tanan diri sa Dinagat Islands kay mao man jud kini paulian sa tanan ning kalibutana. Kini siya mao ni siya nga akong kan sa una ba sa pers attend din ako sa meeting sa Robinian International kaniadto. Gani gisaway pa ganin ako ni kaniadto nga sayang kayo nga litrato nga naghugawan na pirma. Apan ako hinondon mga ako ang baligi parapulos man guni siya ang lumiro nako ini is 111 mo jud ni siya first jud ako nga atin sa Robinian International nga ako nakadawat ini niya kay kan man gibunot-bunot man ako ang pangalan na bunutan mo nang naakan ako kining litrato sa tulo ka persona sa Santissima Trinidad nga nadyo signature sa akong Ginninjos Divine Grand Master Bimbo Iglio Reverse. Kining pana may mga tag-power o gahom kinahanglan jud kabalo jud ka mo refine sa kuryente aron maresiba si mo lawas nga dili ka madato dili pud mas short circuit ang iyong panimalay kay kan man mao gyud po na itong pag-estudyo ning kalibutan na kanya-kanya og kan ba kanang gitawag nga function kadi sa nato. Kini siya ang gigamit nako kani siya 60 ampere bali sa main tapos 30
Ilalain magkoneksyon kada area. Muna siya nga kini panel board gigamit para safety pod ang malay for in case sa mga sunog siya automatic mao gyud ang lawas. Mabitaw nga atong lawas na mataring-taring kay kuan man siya daghan man kayo sa function o magamit na to ng kalibutana. Kini sab siya mao kini siya ang butay sa Infinito Diyos nga lubi. Kay daghan magong klaseng Infinito. Pero kanang Infinito is lang ka na ba material mo. Mo ni siya oh. Kini. Og mausab kini siya ang iyang takong sa Infinito. Nga gikan pagpamunga niya nga wala jud nahulog ang iyang butay ba. Mudaga na sa halos mo 20 na katuig nga nagpabilin ra gyapon kini siya sayang lawas nga among gikuha. Mao ni siya sa atong pag-estudyo kung maabot na nimo nang gitawag og 3 books of master masabtan nimo na siyang gitawag og kuan The Peace World Mind Book, The Conqueror and the Selected Peoples. Mao ni siya nga pag-abot sa panahon na bali tanang nga tao god sa ako man jud moagi kaya ako man jud endorse ang Ginoo Diyos Divine Grand Master Master Madron Ichiro sa kariyan sa Robinian International gitawag Diyos Ama ning kalibutana. Mo nang ako igo rasad ko misunod o gigampanan rasab nako akong papel ning kalibutana. Kay sayang kayo ang inyong material, daghan nag-estudyo, daghang mga instruktor, apan ang pangutana daghan na mong naabot nailhan pero ang inyong kaugalingon nga lawas wala pa mo kaila. Kinsa kamo kaniya to, si kinsa kamo karon og si kinsa usab kamo sa umaabot. Mao ni siya nga inyong basihan nga kano akong pangalan tapos Singsing sa Robinian International white ring pagabaguhon ko akong pangalan isulat iukit ko sa batong puti kung si kinsa na nasuotin ni malay bugtong masayod kung kinsa ako. Blue ring mo ni siya ang simbolo nga nakarehistro sa Exchange Commission, white ring o blue ring o red ring sa ruby sa kinaadman pula. Mo ni siya nga ng kalibutana mo na ni siya nga gikuan ako nga nay kuan ba hayag nga ni kuan gawa silang adlaw. Mo na sila nga ang tulo ka Dios puro yun sila adunay crown kaya naman puro man sila gawas nga hari sila Diyos sila ning kalibutana. Mabitaw nga ako taas noo ko nga ni vlog nagpasabot ka ninyo sa unod og bunga ning kalibutana. Mo na siya nga kamo nga mga nag-estudyo ora gyapon ko makabantay. Mo na siya ang silyo sa PB may gitawag og Philippine Benevolent Missionary Association Incorporated nga naka-register sa Exchange Commission. Ug mosab kini ang logo sa Robinian International. Mo na siya ng kalibutana daghang mga instruktor. Pero ang pangutana sigurado ba jud kamo sa inyong mapag-estudyo kung sakto na ba jud? Eh kung miyo sakto na inyo nakatunan, nahibalo na mo sa nilugdangan sa kalibutan ngayong gipuyan o kalibutan ng iyong nimutangan matag karon og niya. Kini siya mo ni ako mga kon sa tubig. Gikan sa cross na tubig sa ako ang gi panadria arrange nako. Kini mo man siyang himag nga kahoy nga oras mo relax ko diri ra ko mo connect kalibutana daghan ta og nakatunan depende sa kana siya sa pag-estudyo ng kalibutana.